Hello mga guys. Kita na sa ta, ngipit magamay. Atong hayagan. Kini hayag na. Kita na sa ta niya. Mayong adlaw niya tanan. Ya. Karon ako na sang i-upload ang Pizza 20. Kay natingog din ako kay nagpicture naman ko sa pagkuana ni pagkuan og kopya kay o pa man niabot ti damong magambahan niya nakakuan gyud mi nakakuan lang ko gahapon picture ko so akong ipapicturean February 3, 11, 20, 27 ug 1 wa jud ko ka picture sa Pizza 2 basi karong hapon moatom kog simbahan niya makita mi ato picturean ako ang Pizza 2 kay kuan ra ba na Pizza 2 daghan sa nag-request na kay kuan na sana kalendarya di Candelaria so Candelaria ng Pizza 2 nya o apa ko kakuan lagi basi karon ako mabuhatan niya ikaw ba nag-picture mabuhatan ako practice yun ini kagabi na idea na ini ka sunod adlaw tingay makantahan ni Mira final na yan sa pagkakaroon mag-practice na sa ta nya kuan day para di gid mo makuan sa mga video nga akong i-upload kuan na ninyo i-subscribe na subscribe sa ubos nya inighuman ni subscribe na siya kanang bell button asa na ang bell button na inatawag nya i-pisliton sa ninyo ighuman i-set sa all kanang na all kay kung ma-all na kada upload nako na dayon makita din ninyo nya so kung sa akong i-upload makita din ninyo nya mo na kay sa una kanang subscribe o jud kay bawa na isus si libo ko unsa man subscribe niya pag human na gisuwayan na nako niya gi-all sa to nako akong gi-subscribean pag human nagsige na mag-notification mao kay basta ma-subscribe na ka nya imong i-bell button sliton to bell button ngadto gyud sa all atong all niya unsa nang uban personalize unsa na makakibawaan na basta ang all na akong nakuanan ako gyud sa all so tanan yung mga upload inig-upload niya kung ano yun gawas dahil akong notification so mo to nya karon pakita ta okay so to kalimot na nung ko ang lyrics ko ang Ginoo maayo ug maluluyon mo na karon sa Pizza 20 Domingo gyapon na siya ikapila ng Domingo ikapito man tingin ng Domingo sulod sa tuig mao na siya nya buhatan ako naman nabuhatan gud nya ato practice mo practice ang tanan kay di ba sige kumayo ni kay pag-upagin na nadungan ni akong balik 5 ka salmo nya so good na ako naman i-flash mo ni siya ang lyrics okay ako sa tukaro na piano di madag ditso okay mo to saya na to pugo yun. Sipit daan pili ko. Ano dito sa ere sa to gamay. Okay. Mao dito na sus. Sige lang, mapraktisan naman gyapon. So balik ta. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Sama lang. Okay. Kana. Very good.
maayo ug maluluyon. Kaya mo to, alam ko na magtaas di kayo na ako. Mga naglisan mo ba itong kanta, ha? Magtaas kayo? Pag-practice na ko, magkaya man karon bro. Mura magnitaas ug maayo na. Maglisod na ako tuto nila noon. Lisod na ako tuto nila na. Balik ko na gud ako. Taas na. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pero okay na kay pabubaan man nato kung babae na. Kung mga laki, kay ba mo ko tagas di mo tingog katong mga laki. Pwede na ninyo gamitan katong ako tong murag buhis buhay kanang langkat yung mga tutunan kung tinasanay. Ako murag di nga ipatas ang tingog tong sakto na. Kaya na to. Balik. Ang sikat gila yan. Mahayuan na dito to. Balik. Sorry guys ha. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Okay, mo na to. Tama lang. Okay, go. Inig babae na amo kanta. Kung adin ta sa ang babae na amo kanta, okay. Mao ni atong i-down ito mga kalima. So, ang key ana siya kay kuan na siya. Di man na ang key gid. Di man na siya. So mahimo na siya nga So down tag 5 di maagid. Okay, so ayun na to chords pre adto kalimot ko. Pum dito yung chord tong mga sultis chord. Ang chord ito mao ni kina siya. Gikanta sa D7 ato sa G. F minor. B minor. Eagle minor. D. Okay? Dili. Napay G day. Balik ha. Ang chords mo ni siya. Sipiat ka na. Sorry kayo. Mo ni siya. G. F sharp minor. B minor. Eagle minor. G. D. Okay? O to siya. Nanay chords. Mo na siya sa katong panglalaki. Mo na tawag og kuan buhis buhay kay inutungay gid pinatasana gid tingog. Pero kung babae na atong i-down mo na to nga mo naka dahil sa ng chords D na sad D Eagle C sharp minor F sharp minor B minor Eagle D okay mo na sana siya mubo na siya. Kay namaynusa naman siya og kalima. So, atong kantahan. Kanta na to. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Okay, mubo na kayo. Ang babae na gyud, gibalik. Okay? Kamu lang ha. Okay.
chords, mao na siyang chords. Nya inigverso ninyo, pwede niyo buhatan, pwede niyo katungkol. Okay, pinagkatong set nga kuan. Set nga sa nga tono. Pwede saglain nga kuan. Pwede sa katong katono katong pinsan. Pwede sa kanang set. Nya, pwede sa glain nga set. Katong usa. Katong kuan. Nakapagilain kare. Okay, pwede na. Pwede na unsay inyong gamiton na. Sige lang, tagaan ta mo chords. Mao na siyang chords. Katong tulo ka set. Ang primerong set, nya, kaduha, ikatulo. Okay? Mao na tagaan ta mo chords. Mao na siya. Okay nya. So na pod. Mag-upload na po ko sa Pizza 20 City karon. So, salamat sa nya balik ta Pizza 20 City. Salamat.